Mas Saucony Puma. Pila. Pero sa Brandford-less lang yun. Applebee? Ano din dito sa kuan eh. Gang nice kayo ang kuan. Ang light. Yes, brother. Oy, nanatagdari ko mga baging oh. Oh, diri ko. Mga baging, magkeng. Kalit ko. Lo, wait lang. Versus gang. May 1 take 1 gang oh. Wow. Wow. Uy na oh. Pwede yung trash can. Implant. Hindi na tas sapatos. Kaya anak lang kan. Mamili man sa Oh, buy 1 take 1 lang. Dili nice ko. Pila na ba? RBX. Tudlay sa ba? Sungita tagarag RBX. Wa may presyo. Wala. Na di ay. Di ka ni may 74. 74. Indot. Hmm. Indot ba? Dan sa mga pantalon ba? Oh, nadagan ko isla mga ton. O, ikaw na lang? Al Gaspar. Ano sa maning nga? Pagkuhan raw 105. So man sa China. China. Ini oh. Puma, Nice ba? no? Ano ito mo? Nice na. Ilan eh? Wala may presyo. Ano dito? Pila? Fabriki in Chinese. Pero, fabriki in Chinese. Wala lagi price Wala dito. presyo. Pero nice siya ba? Kaning ko ano, lakos oh. Lah, kadako kami. Lugat-lugat. Kung dako og paak. Lakos. Oh. Slay Puma gang oh. Ha? Hello. Nice. Puma. High cut na Puma. Oh, may uba nila random lang ta. Bag? Sige. Bag o nilang kuhan. Algspar nila 105. High cut nga Puma. Nila 149 lang. Ang Puma. Pero ano? Wrangler. Yung Wrangler 125.
Oh, nasa Vans nila oh. Tangko ayo. Vans. Lah. Nice. Oh. Price 125. Oh, nasa sila Converse. All Star. Pila na lang eh. 149. 149 dapat lang. All Star 119. Ayo ba? Converse August Fur Top Out. Ito top out na lang. Pila may price napagit sila pony. Wala pony 1 ounce 25 bro. Pony pila yung color pony. Yo, konti lang. Pila? 95 is R. 95 real. Rata pa din ito. Stocks. Payo ba? Dagan slag pony oh. Dagan yung flag stocks. Oh. Pony yellow. Dagan flag stocks ron. Pwede rin. Pony, dagan lang pony. Pony. Dito sa other side. Wala. Nasa sila yung mga sandals. Sila Wrangler. Oh. Sila Wrangler oh. So nice set. Wrangler oh. Dagunti yung Wrangler. Dagan is like stocks diri. Buy one take one. Ano ko bis like pila. Ha. Pila 85 real na lang. Oh. Pila. Gaan kayo. Running shoes. Presyo 79 real. Pila nito lang dito. Kita Reebok. Ada ra MB. May MB oh. Price pila
255. Saan isa? Ah. Ini Puma. Puma. 160. Oh, kapay Asics. Ano nga isa? Asics. Presyo. $235. Asics Puma. Oh, tagan lang Puma. Oh, napay Puma lang bago. Bago. Puma. Kilo price. My price. My price. Oh. 159. So foam. Saan eh? Nice. Ano? 202. Ano ni? RSD. RSD. May uban. Oh. Adidas. Allah. Adidas oh. Ilang? 315. Nice, nice, nice. Running shoes. So cool. Price, pili price ano eh? Wala price. Sa taglain. Napag sila yung mga pang sports. So wala na, maura na ilang rin. Ibak ko na sa split. So nakatas-taas. Pang babae. Pang babae nito sa taas. Pang girl. Itong asawa na ko. Sige, tan-ani mo kang. Wala lang, nagtanaw ko dito. Sa jeans na awang ko lang. Nice, no? So, no? Yung sapatos. Ba't nilain? Man na, gamay ra. Pero di okay raman. Mas dire mas dagan sila mga kuan dire. Di ang ilang mga kuan dire mga bag-o. Stocks. Dili pa rin dito sa uban nga balik-balik. So okay na.